Kaingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto, kun dili mo patubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ng mga tao. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Hinuon tumanon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Kanindot nga image ray nga gigamit, lambig ito sab diha sa pagbasa sa ebanghelyo di nagtudlo kanato sa pinakakompleto nga matang sa pag-ampo ang amahan namo. Kitang tanan familiar gayud niini, no? Tanan nga mga pagdaig, tanan nga mga paghimaya o pagpasalamat, pagpangaliw po sa tanan natong mga gikinahanglan. Ingon man usab pag-recognize sa atong mga kinahanglan nga buhaton ngadto sa atong isig katao. Mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo diha sa pag-ampo, dili makausab kaniya kung dili maghatag og kausaban diha sa atong kinabuhi. Our prayer would not change God, but the miracle of prayer changes each one of us. O si kinsa man ang mag-ampo. Tingali, usahay, doon ay mga panahon nga daw wala gidungog atong mga pag-ampo. Tingali, doon ay mga panahon nga murag lisod paghatag og pagpakahulugan diha sa kinabuhi sa pag-ampo. Ingon nga ulan og yelo nga mga hulog gikan sa langit dili na mo balik nga maghatag gayud epekto nagkadaiya nga pamaagi kini gipasalig sa atong Ginoo. Walay bisan usa ka pulong, walay bisan usa nga atong gipadayag ngadto kaniya nga dili gayud niya dunggon, pamation og hatagan og tubag. Tingali usahay sa ginaingon nako daw wala gidungog ug daw walay kahulugan if we set some expectations on ourselves o sa atong mga giampo, no? Ipamulong ni San Mateo bisan sa wala pa nato gibungat diha sa pulong ang atong mga giampo ngadto sa Ginoo. Ang atong amahan nahibalo ng daan sa atong mga gikinahanglan. But why we should pray, no? Nganong kinahanglan pa man mag-ampo, no? Dili para kaniya, kung dili alang kanato gikinahanglan pahinumduman kanunay ang atong kaugalingon. Nga naay Dios, naay labaw nga nasayod sa tanan nga atong mga gikinahanglan, tanan nga gikinahanglan usab sa kalibutan o sa atong isig katao. Busa sa ginaingon ko, our prayer would not change God. Ang God, ang Ginoo gayod. Apan ang tao, kung wala Ginoo sa iyang kinabuhi, mag-unsa man siya, asa man siya mo paingon. Unsay gipakahulugan sa iyang kinabuhi. No? So, hinauton ta, bisan pa man, very familiar ka nato kini nga maong mga atang sa pag-ampo. Uguban pa natong mga devotions and other religious and spiritual practices in this season of Lent. Kasagaran, we become more appreciative of our religious and spiritual exercise. Ani nga mga panahon ngadto na labi na gayud sa Semana Santa diin mas intense ang atong pagpakig-uban sa iyang pag-antos pagpasakit o kamatayon sa krus, no? Kini usab magdala unta kanato ngadto sa haduol nga pakigrelasyon sa atong Ginoo. Bisan pa man usahay adunay mga panahon nga daw usahay bugnaw o daw wala kita gipaminaw o walay gipakahulugan ang atong mga pag-ampo. Even
mga ingon nato mga spiritual experts, no? Father Thomas Green na naila diha sa iyang mga panulat diha sa mga libro, doon na iyang gitawag nga when the well runs dry, no? O kung ang kanang saning atabay uga na, no? Wala nay tubig, no? Iyang gipakasama ni ana ang imagery sa atong spiritual life. There are times, there are moments when we feel nga murag hawang gayod ang tanan. Even then, it's the moment to give more time for silence and to listen to our God, no? Manay panahon nga mas hatagan o dugang pagtagad ang kahilom sa pagpamalandong o pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo alang kanato. Labi na mga ordinaryo lamang kita, ang kasagaran natong mga gimbuhaton, no? Bisan mga eksperto na nining mga pagtulunan, aduna gihapoy mga higayon, bation ang kahawang o ang muraga walay paghatag og pagpakahulugan sa tanan. Panang Ginoo nasayod ng daan unsay atong mga gikinahanglan. Nautunta atong kasing-kasing hunahuna ug kalag og ang kinatibuk-an nga atong panaw nining panahon sa Kwaresma ngadto na sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, maghatag kanatog mga pagpakahulugan sa atong relasyon sa Ginoo ug sa atong isig katawo. Kay pulong ni Santiago atong pagkampo kung wala usab sa buhat, kabinagayod didto sa atong isig katawo usa ka patay nga pagtuo.